Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Ikaw ang... ikaw man, Melody. Ha? Sa akong pangidaron, labi kong nakabuotan na ako ang tanan kong gitinguhal sa kinabuhi. Apan, sukad nga nakaida taga. Mula pag, may lain ba kung gustong kabuton? Uban kaning. Unsa ka na, Armando? Ambot, wasag ko masayon. Basta malipayon ko kung ikaw ubanti ka. Hasta sab ko. Tinoon ka? Today, may wine kung da. Winom ka ba? Dili, wa ko sugad magkasuway. Kariyot ha. Akong kuhaon sa second, okay? Sige. Red wine. Gusto kang musuway? Di ko madlo ko, pait. No, it's a heart healthy. Try, isa lang kalad o kud. Kadit ha. Okay. Here. Isa lang kalad o. Okay? Naipalabi kay mahubog niya ka. Ikaw na niya kag ambak, magkabuang kong kapas ni mo. Saman, musuway ka? Sige, gamay lang ha. Oh, okay. Yeah. Di na ko wa ko magkasabot sila may. Ay, may puwan na sa kagbahayo. Musamot kag kagwapa kung upuan ni mong apil. Salamat si mong ate. Pero, hoy, gamay laim na ha. Mag-drive ka para ba? Yes, boss. Dahil nato si Chine. Buang ginabayan ha. Dagon ako sa karinyo kung mag-away na mi. Kapoy kay lalis. Batay higay magkalalis mi. Murag bawa akong gipati niya. Pero nahibaw siya ko na unsa ako pag-ulo-ulo. Para maulian ko. Ubangon ko kuhaan ko yung kabot nga. Nagakus ako. Dini ka lang uban ako. Abi ba na ko nahinano ka na ka? Ako rin ibong gibantayan. Dili ta kapuhian, Eric. Ako ka lang. Chini, magbanyo ko. Kaihiyo na kay ko. Uban ko. Unsa? Ay, taas-taas ko rin akong katuda. Hapa naman di ay. Mudang gipukaw na ko sa akong tiyan. Wapala ko'y kaon sukat kagadina. Milaos na kong higda sa kakapoy. Inday! Andamang lamisa! Mukaon ko! Si Sir ni mo Armando? Wapa pa mauli sukat kaganina? Armando, murag ubay-ubay na ka ng imong nainom nga pinod ha. Imo lang hinahinayan pero murag daghan ka na hurot. Gusto na tingali. Okay. Medyo na ikaw na sabgong.
Sorry ha. Di pa ilang ko karon nga kauban ka. Tana, murag pa dong nang mungit-ngit Nindot kin tanaw ng pagsahop sa adlaw, no? Sama kanindot nimo. Hubog ka na gyud. Wa pa mo mutuyo kay ako bananaw. So, di pa ko hubog. Pero, may mubag mo piyong na ako makariyot. Pauli lang sa kusuba. Oh, Charles. sige, sige. Migda na siya ning panik nga iyang gibukad kaganiha din ni sayuta. Armando? Armando? Kadali niya nakatug. Alsaw na kog hinay ang iyang aron makaunlan siya sa akong paka. Nahinanog na gid siya. Hala, migak ko siya sa akong hawak. Sus, ngit-ngit na ay. Pero wa pa maulis melody. Ang pusada ginabayhana da. Kiindang ayaw pagdugay pa uli. Upay naglain ni lawas ko. Ako pa'y magdigamo. Kulakot ko biya. Unya ka rin uli ni mo. Na! Saman! Gutom! Kan arang unlan diha. Wa pa'y linungag. Dili manutlan ka! Yabag! Kanipit na sa palibot. Ang flashlight lang sa akong cellphone ang naghatag o kahayag din sa among nahimutangan. Bukawon ko na ba ka, Sir Armando, no? Pero, tingalik dili pa niya kayang pag-drive. O madisgrasya na hinuon niya niya. Ay, pasagdan ko na lang una siyang makapahuway. Melody. Armando? Mihakot magpalik. Gisangpit niyang akong pangan samtang natug. Kangit nga ba? Nahinanog day ko. Ganun ako na yung pagkawang. Hindi pa abot talang kang mata. Hindi ako magunlan sa iyong pa. Sorry, awan ako tayo ha. Ako ang may paunlan ni mo sa kong paa. Naloy kong nagtanaw ni mo nga mihigda lang away unlan. Nga ba? Salamat ha. Thank you. Uway, sabayan. Tana? Okay. Let's go. Kaganina ka pang tingog. Nasuko ka ba nga... Wa. Naghuna-una lang kong irason nga to ni Tia Susana. Inig pa uli na ako. Sorry kayo ha. Sana ako. Nakatuog kong dugay. Wala gi kaso. Ipasagtan taman sa bukaw. May apitong taalang ni Tia nimo. Aron dito masuko. Ha? Unsa man? May daghan ding tindain dapita bisan ingon ni Arong adlaw. Taga siyudad ka, pero huwag kay kalibutan, no? Wa masab ko sukad magkasuway suroy din hi. Di sab ni malapyan sa akong sakyan paulit sa amo. Matag Nobyembre, mga botang daghang manindahin ni Napita. Uban, maabot, December, sa matag daghan. Hangtod kini sa matapos ang sinulog. Mao pa? Sige na, pamili dia. Pamalti ang imuyan. Aron may rason ka nga nadugay ka. Armando. Sige na.
Salamat sa paghatod ha. O salamat ining tanan. Oh, you are most welcome. Duty ka na, ugma? Ayaw lang. Uban lang gihapon ta. Unsa? Ningaw na may noon ko nimo. Armando. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!